All Saints Day karon, Tuesday morning, nagsabot nga magbike. Pero nalingaw magtan-aw og TV. So mauna ni ron ang babasa akong anak nag-spout ngano kaani siya. So nagduha-duha sila kay giganahan sila sa movie. So hapon pa siguro mi managkot mo adto mi og minteryo. Kay ugma work naman karon holiday man. So nalingaw jud sila. Samtang ako nagkalingaw sad kog limpyo sa akong tiil og kamot tanawa guys. Blue jud kaayo. Guys, akong kuan akong anak ingnon nga nasamad ko. Ner. Nasamad ko. Sky. Nasamad ko. Na kuan natunok. Nasamad akong kamot na blood. Oh, wait, iba ko asani. Isa ni. Nato dira. Flower man. Flower. Ikan man ka. Asa matapit na sama ta. Sa magsamad gigawas ang blood. Isa? Sa matapit gigawas ang blood. Oh, pink masad na. So dili ni siya blood. Yes. Lagi na pink. Wa jud na ko anakong anak. Ay, di-prank man ko nimo. Wa jud na prank akong anak. Wa jud na prank. Si Carmel, wa na prank. Wala ko nakauli sa bantayan, diri na lang ko sa dako nga krus nga nanagkot. While nanagkot ko, nahuman ako pag-ampo no. Nagdrama na unta ako, nakakita man ko aning mga puti, nikalit lang sila og abot. Ngano man ni oy, nawa na emotional na sad sinang bandin. Ay nako. O di ba? Sunod-sunuron jud sinang bandin. Daghan sad ana nagkot pero dili ingani jud kadaghan. Nani. Ako din ay nito. Gamay kayo. Gamay ato eh. Gabi na isa sad ni sa tradisyonal sa mga Pinoy, once kalag-kalag magdagkot og kandila sa gawa sa balay para kuno ang mga kalag manuod o di ba lahi sad ng pagkaon no. So ang akong mga anak akong giingnan nga magnagkot sila kandila sa gawas. Nangalingaw sad sila kay lagi kuno ang mga kalag mo visit. Excited sad sila. Nangutana sila kung kanus ang mo visit. Akong giingnan na ana kay wala lang nakita nila. So mao na to guys. Ingay ni ang among kalag-kalag. Kay ugma, jote na sad sinang bandin. Sige, bye-bye. Happy Halloween!